John chapter 12 verse 35. Diha sa kangit wala nahibalo hain siya nagapadulong. John chapter 12 verse 36. Samtang kamo adunay kahayag tuo sa kahayag aron kamo mahimong mga anak sa kahayag, kining mga butanga gisulti ni Jesus ug migikan ugil taguan ang iyang kaugalingon gikan kanila. John chapter 12 verse 37. Apan bisan nga siya nakahimo og daghang mga milagro sa ilang kaugal atubangan, bisan pa wala sila mituo kaniya. John chapter 12 verse 38. Aron ang panultihon ni Isaias ang propeta matuman nga iyang gisulti, Ginoo, kinsa ang nagatuo sa among balita ug ngadto kang kinsa ba ang bukton sa Ginoo gipadayag. John chapter 12 verse 39. Busa sila dili makatuo tungod kay si Isaias miingon pag-usab. John chapter 12 verse 40. Siya nagbuta sa ilang mga mata ug nagbagahi sa ilang kasing-kasing aron sila dili gayud makakita sa pinaagi sa ilang mga mata ni makasabot uban sa ilang kasing-kasing ug magausab mga usab ug ako gayud magaayo kanila. John chapter 12 verse 41. Kining mga butanga gisulti ni Isaias sa diha nga siya nakakita sa iyang himaya ug misulti mahitungod kaniya. John chapter 12 verse 42. Bisan pa niini diha usab sa labawng mga pangulo daghan ang mituo kaniya, apan tungod sa mga parasyo sila wala misugid kaniya basin sila pagawason gayud sa sinagoga. John chapter 12 verse 43. Kay sila nahigugmas sa pagdaig sa mga tao labaw pa kay sa pagdaig sa Dios. John chapter 12 verse 44. Si Jesus misinggit og mingon, siya nga nagatuo kanako wala nagatuo kanako apan kaniya nga mipadala kanako. John chapter 12 verse 45. Ug siya nga nakakita kanako nakakita kaniya nga mipadala kanako. John chapter 4 verse 46. John chapter 12 verse 46. Ako mianhi nga usa ka kahayag ngadto sa kalibutan aron si bisan kinsa nga nagatuo kanako dili gayud magpabilin sa kangkit. John chapter 12 verse 47. Ug kung si bisan kinsa nga natawo nga maminaw sa akong mga pulong ug wala nagatuo, ako dili maghukom kaniya, kay ako mianhi dili sa paghukom sa kalibutan apan sa pagluwas sa kalibutan. John chapter 12 verse 48. Siya nga nagasalikuay kanako ug wala nagadawat sa akong mga pulong, adunay usa nga nagahukom kaniya, ang pulong nga akong gisulti mao kini ang muhukom kaniya diha sa katapusang adlaw. John chapter 12 verse 49. Kay ako wala nagsulti sa akong kaugalingon, apan ang amahan nga mipadala kanako siya mihatag kanako sa usa ka sugok unsa gayud ang akong igaingon ug unsa gayud akong isulti. John chapter 12 verse 50. Ug ako nahibalo nga ang iyang sugo kinabuhing walay katapusan. Busa bisan unsa nga akong gisulti sa samang paagi, ang amahan miingon ngani kanako sa ingon ako nagsulti. John chapter 13 verse 1. Karon sa wala pa ang pista sa pagsaylo sa diha nga si Jesus, nahibalo nga ang iyang takna miabot na nga siya gayud mubiya gikan niining kalibutana ngadto sa amahan nga nakahigugmas sa mga iya nga ani sa kalibutan. Bisya nahigugma kaniya ngadto sa katapusan. John chapter 13 verse 2. ug ang panihapon ingon nga natapos na ang yawa nga karon nakabutang na ngadto sa kasing-kasing ni Judas Iscariote, ang lalaking anak ni Simon, aron sa pagbudhi kaniya. John chapter 13 verse 3. Si Jesus nga nahibalo nga ang amahan nakahatag na sa tanang mga butang ngadto sa iyang mga kamot ug nga siya gikan sa Dios ug niadto sa Dios. John chapter 13 verse 4. Siya mitindog gikan sa panihapon ug niikling sa iyang mga piste ug nikuha og usa ka tualya ug gibaksan ang iyang kaugalingon. John chapter 13 verse 5. Human niana siya nagabubuog
tubig ngadto sa usa ka palanggana ug misugid paghugas sa mga tiil sa iyang mga tinun-an ug sa pagpahid kanila pinaagi sa tuwalya nga iyang gibakos diyan sa 13 verse 6. Unya miduol siya ngadto ni Simon Pedro ug si Pedro nagaingon ngadto kanila, Ginoo, Ginoo, hugasan.